Arriba sa ugama. So mga kaigsunan, doon natin update no sa kininiang kabahin sa gihimong ayuda sa atong mga Taugama Fi Arpili chapter. So kadtong gihimo nilang panimalay ni Tatay Torning so karon so nahuman na gyud. So nindot kayo ang pagkahimo sa maong balay. So karon mangayo lang tag gamay mensahe ni Tatay no. Salamat sad ko nila ya. Nahuman na gyud ang ako ang gihinaba nga balay na. Si Tatay Torning nagpasalamat sa mga Taugama Fi no Arpili chapter nga nihatag yun og ayuda pinaagi sa paghimo og panimalay. So challenge kayo nga ayuda mga kaigsunan unlike sa uban nga nihatag og canned goods og uban pa nga dali ra kayo matunol ra dayon. But kining gihimo sa Taugama Fi so gawas sa financial nga ilang gihatag ni gamit pa gyud silang igong kusog og panahon. Special gyud ang ilang gihatag ayuda ngadto kang Tatay Torning. So lain nimong kuantay? Lain nimong isulti ngadto sa Taugama Fi. Salamat ka. Gamay dong roll kay atong kay di kay to maklaro yung pasalamat kanya. Okay. Taugama, daghang salamat ninyong tanan. Arriba. Ingat yo. Arriba Taugama. Arriba sa ugama. Na. Ano makita sa latik ko. BJ sod. Are BJ kare. So mao ni mga Arriba sa ugama ko do. Are. So mao ni no ang bag-ong panimalay ni Tatay Torning. Indot na kay panahon sa kun mag-uwan dili na gyud siya matud-an sa kininiyang tino sa uwan no. Unya ang bungbong nagpulidong pagkatrabaho. So gibutangan pa ginlag pintal aron mas nindot pa gyud ang kininiyang presentable ang maong panimalay. So nindot ang kulang na lang ini tay mas mayo siguro buhatan kay katre kay karton ra man imong ibutang. So sige lang naman tay mga mangko nimo nga andam pod mo suporta nga muhimo nimo katre alang sa imong pag higda-higda no. Unya kininiyang nindot pod ni gimurani ang kuan kining bintana kay at least ang hangin mo sudgawas Ang bintana. sudgawas ang hangin so bugnaw ra gyapon siya. So hindi kayo init. So daghang salamat sa tanang Taugama Fi Arpili chapter no. Nga nahuman na gyud o inyo yung gihuman gikumpleto ang maong ayuda ngadto kang Tatay Torning. So mao to mga kaigsunan, daghang salamat sa inyong pag-view nining atong update sa ayuda sa Taugama ngadto kang Tatay Torning. So thank you so much and manginaot ko nga magpadayon ang inyong mga maayong mithi ngadto sa uban natong mga kaigsunan nga nanginahanglan. So thank you so much and God bless us all.